For today's video guys, karon maniud to data guys. Nara ko mga kauban guys na si Auntie Norma guys Si Auntie Norma na nag-serve sa mga manira sudan na among pinaka amigo nga akong abay nga Tagalog. Amping mo sa inyong pag-uli. Bye. God bless. Saon nga layo man gid kay inyo ha. Napa ni isa ka Tagalog diri akong abay. Partner ako ni ning tao daning sin. Nara akong mga kauban tanan siyang kululoy naro. Grabe ni ka happy kay may ani karon nga adlaw guys. Naguban mi tanan ngaon nang gitalay mi dire. Grabe ka happy. Ako lang ning gi voice over guys kay saba kayong kuanhan ning mga sakyanan mo agi. Grabe ka saba. Og usahay busy man sa trabaho guys. Karon pag ko naka-upload og balik guys. Pasensya na kayo. Saon nga lisod man kayo og ipagsabay nimo ang imong trabaho ug ang pag-vlog nimo. Pag-upload pa sa imong video na imo pang i-edit, dugay gid siya. Mo nang karon mag-update ta sa atong Facebook account aron maka-upload na pud tag dugang uban pa nga mga video. Salamat kayo sa inyong paglantaw sa akong mga video guys. Pag-share, pag-like, pag-follow. Thank you sa inyong tanan. God bless inyong tanan. Ang duha ka Tagalog happy kay sila nga nag-uban mi dari og trabaho. Pero nanguli na ni sila. Basin di makita rami ani puhon. Nana po yung mga project. Makita rami ani. Kabalik ra ni sila puhon. Grabe kay mi ani ka amigo. Bisan og bago pa mi nagkita ani nag-uban sa trabaho pero tungod sa mga buutan nga tao dali ra gid maila. Istorya lingaw gid kay mi, happy kay mi. Grabe chika-chika kamulong kaon ang uban to dito sa layo nagpadaplin. Ang uban na dire sa payag. Ngisi-ngisi. Grabe gini namo ka happy aning adlaw. So wala pa pud na siya na taptapan og sin. Kamulo pa miya ng file. Ako orang i-update sa inyo ang ng kanatanan gid nga mahuman gid na siya. Nga nanay sin nanatanan ako ra nang i-update. Makita ra na ninyo. Ug mahuman. Na siyang kuldodong Kaon gid kol. Daghan para batong trabaho. Mo man tay yahong, baso na lang sa sudan sa sabaw. Tungab-tungab. Grabe may ka bibo anyo. Nanago ang uban kay hadlok makitang hungit. Si Zuya Grabe. Ang lakaw na sila kay magdugang na pud to. Ang uban ang undang na. Niud to ta din ninyo guys. Si Jirek nga dugay na namon ni nauban. Si Zuyan karon bago pa ni siya kauban sa mga si Dodo kini nakauban ni siya sa mga sa una. Higop gyud siyang kulodong nakatrabaho gyapon ni sa nauna. Karning baka. Ara mong biyo nga among gipagtrabaho. Amo pa nang taptapan og sin kanang naitubo. Para sila. Ako ra ning update og mataptapan ni guys. Ako ra ning ipakita sa inyo. Guys.
mahuman ni akong pakita.